karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember, Onya. Unsa may labot ni Justin ana? Dili ka maglain sa ang buot ni Abay Justin ti. Kung makakita siya ni Miss Mara nga pataka lagwara. Ha? Romero, mituo ko sa panultihon sa uban. Nga bisan kung ladlaran kapag babae sa imong atubangan, ang tinuod nga lalaki makamaog yung mubalipad. Mulikay sa tentasyon. Mao nga, ayaw ka bala ka Justin. Makalikay siya sa tentasyon. Ligon ang among gugma ni Justin Romero. Ligon kaayo. Ug ayaw nila pagtingog diha. At imana ang garden kay day off ra ba nimo ugma. Justin! Gunitin ko maayo. Kinahanglan mong kapay kag maayo, Miss Mara. Aron makat-on ka sa paglangoy. Hindi, uy. Bugo mo kay kuning langoy-langoy, God. Nganong mani? Makat-on na li ka. Pagka di madugay. Sige na. Kapay-kapay lang, Miss Mara. Uy, Diligin ako ba kaya? Miss, ay lang kayo pagkabyo na ko sliog na ko. Ki, ano pa lang sa makakita na to nga uyab ta. Kayo yung bitaw ta? Ha? Sugunin mo gipanulti. Naliwat ka sa kagisulti ni mo gahapon. Di pa ilati ka ni Granny nga akong boyfriend. Busa, ayaw kong booking nga ha. Magluod yun ko nimo kung imo kong bookingon. Pero, Miss, Uyab ka sod sa usa ka semana. Ayaw ka bala ka, ana. Wa kay bayranan nako. Drama lang ning ato, right? Ayaw ka bala ka. Dili ka magbahay kung imo kong sakay-sakayan. ma'am. Naidad ng tao. So what? Um, Wa na sila labot sa tong kinabuhi. pero babae ka, ma'am. Wa ko malimot, anak, ang babae ko. Nga naman dahil kung babae ko, wa ba ko'y katungod nga musulti sa niya sa kung una-una. Oh. Justin, ni ano ta sa bagong panahon. Mahimo nang manguyab ang babae sa lalaki. Usay. Hey, ayaw ko't pag binukid. Kinahalang mo enjoy din sa tong bakasyon. Bonus na nini mo gikan na ako. Hey, ayaw ko't katulala diha. Wait, ano man ka? Bayot ka? Dili ko bayot, Miss Mara. Kuan, ego lang kung nirespeto niyo. Pues, ayaw pagrespeto na ako. Wa ko makinahanglan sa mo respeto, Justin. Ang imong cooperation na gikinahanglan ako. And, mahimo ba? Pahimusli na lang akong gi-offer niyo. Talagsaon na kayo ni Justin. Sakay na lang sa kong plano. Ingon man sa akong mga lihok. Okay? Relax. Pahimusli na lang ko. Oops! Kino, ipalayo yung taong ko sa tentasyon. Unsa naman ka ang lakaw nila ni Justin karon sa bakasyon ni Miss Mara? Uy, kinsa pa ning nanawag sa telepono? Ay, ako raman dayong usang ni Adini sa sala. Ako na lang yun yung tubagon.
Hello? Hello, Alice? May ikay nakatubag. Nga naman di ay ma'am. Nga no nanawag man ka. Kinahanglan mangandam ka, ha? Kay mo pa uli na ko diha sa bahay. Ug doon ako'y mga kauban nga mga guest nako. Ug ikaw ang muatiban kanila. Pag-hire lang, ug pipila ka helper nimo. Oo, ma'am. Nakasabot ko, ma'am. Ayaw ka bala ka sa lutoon nun. Dili ka magluto. Magpa-cater ta. O ang imong misyon, maura ang wine. Gusto ko nga husto gyud ang mainom sa mga bisita nako. Yes, ma'am. Pagkuha og ballpen ug papel, kaya akong ipalista nimo ang mga wine nga imong palitonon. Akong palitunon, ma'am? Oh, ikaw ang mangumpra sa mga wine. Ay, tuod ay, naaba diya si Mara? Patubagan sa Ponbe? Uwa karon diri si... uwa karon siya diri, Ma'am Carla. Uy, hain man diya siya. Ako na sa giingnan nga doon na may mga kliyente nga mo abot. Kinahanglan nga siya mismo ang mo abi-abi. Hain man siya di ay. Wala pa diri, ma'am. Kuan. Mas si Mara, ayaw pa makaka. Ayaw tabo niya ang kabuang sa kong anak, Alice. Ma'am. Nahibaw ko nga baka kung dako ka ng akong anak. Busa ayaw ko na sa kabuni sa mga binuang niya. Wa man magbinuang si Miss Mara, ma'am. May bakasyon raman siya. May bakasyon. O gano'n may bakasyon man siya? O man siya mag-hiskot nga mo bakasyon siya? Tumakunos sila sa probinsya, Ma'am Carla. Yung bagong uto kinibabayhana. Karoon na noon nga ni kinahanglan ko niya para sa kong mga bisita. Mo pa na yung paglaag-laag. Mahimo man tuni mo siyang tawagan, ma'am. Okay. Sige. Ako na'y bahala niya. Sige na. Paglista na sa mga wine nga imong paliton. Kinahanglan nga daghan o kapilian ang akong mga bisita. Nahalok lagi ang Amerikano nga may flirt na ako sa akong giingon nga ikaw nga akong uyab. Pinoy. Og daghan na makapatay. Sud gawan sa prisuhan. Miss Mara, nainagod sa imong gisultis pa rin. Basin mo tuog dyan nga suod gawas kong prisuhan. Bahala siya. Oh. Hello, Mom? Hain ka man karon. Di ba giingnan ka man ka? Nga dili ka magbiya sa bay? Kay anytime mo abot ang akong mga kliyente? Mom, dili ko ganahan ang mga kliyente ni mo eh. Mga tiguang naman na. Wa ko mo ingon nga mamili ka sa akong mga kliyente kabuangan nimo. Ang akong giingon nga imo silang abi-abihon samtang wa pa ko mauli diha. Di bidungan na lang takag-uli nila din he. Kadaghan ba nimo istorya? Warning na ako nimo, Mara. Wa gyud kay mahimo kung puhaan ta ka sa tanan. Mommy, ayaw sa bintahon, uy. Oh, ako ginawa to. Kung dili ni mo tumano ng akong giingon nimo sa akong mga bisita. O nyo sa na ako pag-atiman nila. Nga di ama ko sa probinsya, nagbakasyon. Tinuod ko di ay nga naa ka diha. Kinsa may nag-booking na ako, Mom. Di na importante kung kinsay nag-booking nimo. Ang importante nga ibutang nimo sa imong utok. Nga dili ta mabuhi kung way mga kliyente. Okay. Sorry na. Ako dala ni pamupan ng akong bakasyon. Mag-uol gid si Lola ini. E kung sa ka man diha? Unsa man? Ganahan kang magpabadlong ni Lola nimo? Dili, Mom, uy. Papadlong kod taon. Okay Okay na lagi. Sa sunod adlaw mo pauli na ko diha. Ipati man ang unas mga katabang atong kliyente. Sige na. Ayaw Bye. na. I love you, Mommy. Mwah. Bye. Mamauli na ta? Miss? Sa sunod adlaw pa. Ay, talagkot pa. Ganun ako mag-ibati man sa mga kliyente.
Nga mga tiguang naman to. Maanyo na tong ipagaling og isagol slaog sa iro. Kabrutal sa ni mo manulti, Miss Mara, oy. Ngayon na pagreklamo, love. Dali na, mga onita. Uy, dali na. Miss Mara, alam ko, bira. Mauwaw ta. Oo, good taon. Dili na mahimo nga mag-uwaw-uwaw ka. Sige ka. Dili ni mo madawat ang akong bonus nga giandam para nimo. Kung dili ko nimo uyon-uyonan. Miss Mara, nalak na nako ang tanang pultahan sa bahay. Good. Oh. Mao gani ako nagustuhan nimo, Justin. Buotan kaayo ka. Musunod kit kas tanan akong gusto. Agawon ta ka, Miss. Mugawas na ko, ha? Miss Mara. Ayaw na. Miss, gigunitan ko nimo ang akong kamot. Nga na di ay, doon na di masuko kung gunitan ta ka. Aw, oo, araman ni noon. Oh, naaraman din na? Okay. Tanawa ko ba ayo ha? Ha? Karoon siya akong buhaton. Oh, Barog lang ka diha, love. Miss Mara. Justin. Oh. Gaksa ko. Miss Mara. Ayaw ka bala ka. Ni atas akong kwarto. Gaksa ko kugot. Kanang hugot ka ayo. Kanang tili na ko makaginawa, Justin. Sige Miss na. Mara. Please. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!